I wish I had 1,000,000 followers. May sakaya ka arok. Kin kapitbahay dya. At say ano nang tuwak. Imbaga to dapat man burburakin sayan rosas. Tanggawang kuya ti. Kasan gata. Burbur tayo. Ni on kikin tutubo labat iraya ay jad. Pagloy na pulong. Dito na ni mani iba may bumblebee. Oh, di ba pulis lagi? Unya ay so may nagawad sa may medyo mataken lang. Umpisa niya ay katao niya ay so nagawad siya to. Tapano man spread so iraya ay seeds to tanay. Bukal tura tanay. Pero sa ugaw niya ay man wish ira niya ay. I wish I had 1,000,000 followers. Wala. Wala ka lang ko may kin. Diya ito ay. Tapano may rosas labat. Ang katainit lang ko lamang inlambong yan danom. 5 to 10 minutes nang nangantay tanong masarap. Malingit. Makag ka. Maislawari. So, ang to, tandi ka. Mangantila. Sarap pala.